Miabot sa halos gatos ka magbanay ang apektado sa sunog kagahapon sa duha ka barangay sa Davao City. Sa dato sa Davao City Social Welfare and Development Office, miabot sa kapin 20 ka magbanay ang apektado sa sunog sa Barangay Leon Garcia, samtang kapin 70 sa Barangay Agdao proper sa Davao City kagahapon sa hapon. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radyo Davao, dunay mga apektado sa sunog nga nagtinir sa skate park ug sa gym sa Leon Garcia National High School nga gihimong evacuation center. Hinuon sa paggamit sa maong gym, nagpadayon ang klase sa mga estudyante. Ginahatagan ng sabog tabang ang mga apektado sa sunog. Sumala ni Fire Senior Inspector Jake Maranyon ang tigpamaba sa Davao City Fire District. Miabot sa 1,000 square meters ang lugar nga nasunog, din anaa sa 70 ka mga struktura ang naugdaw. Gibanabara ang miabot sa 1.5 million pesos ang danyo sa sunog. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kabumberuhan sa hinungdan sa insidente. Giabisuhan sa kabumberuhan ang publiko nga kanunay i-check ang mga ginagamit nga appliances ug ang linya sa kuryente. Dili biyaan ang mga giluto ug dili magdula sa kalayo aron malikay sa sunog.